DepEd Cebu Province TV-based instructions program, Sugbo Teleklase. Sa Sugbo, bata ang sentro sa panlibisyo. Dasig Sugbo. KGTV. Quarter 4, Week 3. Melt. Pagpundok sa mga butang base sa tekstura. Nakapundok sa mga butang base sa tekstura. Ngayong adlaw mga bata, kumusta? Ako si Teacher Maricel, ang inyong maestra sa kindergarten. Malipayon ako nga ikauban ko kamo karong adlaw. Andam na ba kamo? Andam na! Yay! Sa dili pa kita mo sugod, aduna ko'y kanta. Dali, manganta na kita. Ni ay matuan kung ikapun, ikapun. Ni ay matuan kung ikapun, sapun kaayo. Ni ay matuan kung ikapun, ikapun. Ni ay matuan kung ikapun, hindi kami sumunod. Ni ay pisihan kung ikapun, ikapun. Ni ay pisihan kung ikapun, sapun kaayo. Ni ay sabihan kung ikapun, ikapun. Ni ay sabihan kung ikapun, hindi kami sumunod. Ni ay matuan kung ikapun, ikapun. Ni ay matuan kung ikapun, sapun kaayo. Ni ay matuan kung ikapun, ikapun. Ni ay matuan kung ikapun, hindi kami sumunod. Ni ay pisihan kung ikapun, ikapun. Ni ay pisihan kung ikapun, sapun kaayo. Ni ay sabihan kung ikapun, ikapun. Ni ay sabihan kung ikapun, hindi kami sumunod. Unsa ang gihisgutan sa ato nga kanta? Sapnot og kamis nga mga butang. Unsa ang mga butang nga sapnot? Bato. Pisi. Husto! Ang bato o pisi, mga butang nga sapnot. Unsa ang mga butang nga hamis? Plato. Samin. Husto! Ang plato o samin, mga butang nga adunay tekstura nga hamis. Ang mga butang adunay nagkalain-lain nga tekstura. Adunay sapnot, adunay hamis. Karon, aduna kitay bulukaton. Mga galamiton. Duha ka buok kahon nga adunay ngalan nga sapnot ug hamis. Plato, brush, dahon, bato, gagmay nga
sanga sa kahoy ug bulag. Mga pahimangno, gikinahanglan ang dugang nga pag-amping ug ang pagiya sa ginikanan o mga magulang o edad samtang nagbuhat ang bata sa buluhaton. Pahinumdumi ang bata sa pagpanghugas sa iyang nga kamot inig kahuman sa buluhaton. Mga pamaagi. Una, kuhaa ang duha ka buok kahon nga adunay ngalan nga sapnot ug hamis ug ibutang kini sa lamesa. Ikaduha, kuhaa ang mga butang ug ikatag kini sa lamesa. Ikatulo, hikapa ang matag butang ug isulti kung sapnot o hamis ba kini. Hamis. Ikaupat, isulod ang mga sapnot nga butang sa kahon nga adunay ngalan nga sapnot o isulod sa kahon nga adunay ngalan nga hamis kung kini hamis. Sapnot. Hamis. Sapnot. Sapnot. Hamis. Karon, ato nga tanawon kung gusto ba ang imo nga gibuhat. Very good! Gusto ang imo nga paglain sa mga butang. Karon, ato nga hisgutan ang tekstura nga sapnot o hamis. Unsa ang duha ka klase sa tekstura nga ato nga gihisgutan? Sapnot. Hamis. Unsa ang mga butang nga ato nga gisulod sa kahon nga adunay ngalan nga sapnot? Bato. Brush. Sanga sa kahoy. Ato kini nga uskon sa paghika. Unsa ang imo nga nabati? Hait. Gansangon. Dili hamis. Sapnot. Gusto! Ang bato, brush, ug sanga sa kahoy, hait, gansamon, ug dili hamis. Mao kini ang mga butang nga adunay tekstura nga gitawag og sapnot. Aduna pay mga butang nga sapnot sama sa nangka, pinya, atis. Unsa ang mga butang nga ato nga gisulod sa kahon nga adunay ngalan nga hamis? Ato. Dahon. Bulak. Ato kini nga uskon sa paghikap.
imo nga nabati? Hamis. Pusto. Ang plato, dahon, o bulak, hamis. Mao kini ang mga butang nga adunay tekstura nga gitawag og hamis. Aduna pa'y mga butang nga hamis sama sa mangga, saging, baso, o botelya. Mga bata, ang mga butang sa atong nga palibot adunay nagkalain-lain nga tekstura. Adunay sapnot sama sa bato, brush, sanga sa kahoy, nangka, pinya, atis, adunay hangis sama sa plato, dahon, bulak, mangga, saging, o botelya. Pagkamaayo nimo, husto gyud ang imo nga mga tubag. Ato nga pakpakan ang ato nga kaugalingon. Kay nahimo man nimo ang buluhaton, hatagan ko ikaw og mga bituon. Ania ang imong dugang buluhaton. Tubaga ang ikaunom nga buluhatong papel sa quarter 4 week 3 sa Budyo. Timan ikini, kinahanglan nga atong nga mahibaluan ang nagkalain-lain nga tekstura sa mga butang sa atong nga palibot aron makamatnon kita kung unsaon atong kini paggamit. Kay ang bata nga sa kanunay magmatnon, bata nga maampimon. Hangtod sa sunod higayon, amping kanunay